Yo, at sa mga kapobre, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, ug mayong gabi, kanatong tanan. Karon magkuan ko. Buhos ko kamunggay kay para pamahaw ba. Senior diay sa tanang taga Cebu. Manron pista senior. Senior yung tanan. Kumusta kamunggay mga kapobre kay munggay ra to ma dali diri. Ang gamatiti. Kay kamunggay mga kuan pud mga sinikwit ba. Sinikwit silingan. Ang gamatiti. Gamatiti. Ang dudo. Si dudo. Okay mga kapatid, human natag ko sa atong kamunggay. Lunod na ta sa atong kuan. Kana. Atong nilataan nga munggos. Pinobre lang ko niya atong luto ron kay ay budget. Nalata naman ning munggos sa niya. Ato na ning sigaan balik kay. Siya mo siga mga kapatid, pinanglan siya. Soy-soy. Ato sang suy-suyan kay harong siga. Okay. Gabi imo manggit. Steady lang mo dia, steady lang mo kay. Mga on tarong taod-taod. Imo manggino. Lamig isaw sa mga paboryo sinulog ba? Karon magtiwas ta sa tong kuan diri kining Himo ko lamis sa lamisa o kala himo gapon kay naguwan. Mo kusot banwa. Sus
karong buntag ni suot ko dito sus ang kahoy porting gagmaya man lisura eh. Igor ta ang panghaligi natong nakuha. Kahoy din sa ubos. Ang kahoy din lugay ang mga tao da daghang tagiya. Shout out ko diha kanang magsig panlili sa mabalay. Nadas babaw. Insa man ka ilang gyapon. Wala pa na. Maglunod na ta sa tong kamunggay mga kapobre kay bukal na siya para makapamahaw na ta. Okay. Asa mo mga kutsara? Hugasan. Ada hugasin, ada dalam. Kuya na eh. Atay, kutsara mga pobre. Mani among kutsara original. Among luwag. Nakapalit na kong kaliro, ang luwag na piwa. Kahilo-silo sa kong kamot ani. Tas budget oi. Ini budget. Hinil ta kamang ani. Ang kutsara, mo ni siya original. Di lang tayo magpatog luwag. Ay kutsara lang dagko. Ay kutsara dagko. Importante na luwag oy ngano kutsara mo ni. Kasi may luwag mo diha oy. Ana di ay. Ang na luwag kong pudad kong kaliro. Sus. Na may magic itong ginamit. Gamit ya sa ito. Ang nga ka magpatog Ni mag ana ng dagkong kaliro. Hindi mo kung luwag karon dihang bagol ron. Saan natin luwag kapo yung kutsara. Dahil sila sa tutublo. Buta na dito sa plastic. Ay traglabay. Paghimo ko rokuan mga pobre luwag nga. Ato na Bagol. rin labay sa plastic. Lagi balik mo yung noon ng sudia oy. Mga pagol nga kuan. Luwag iton tamo sa kong himuan, lingig ko dag himo. Samo kong saraw. Ano man na dong? Ano man ni dong oy? Asa man kasi na to? Ano man na oy? Ano man ni? Pilam din ang kutsara na to, duha no? Tulo. Tulo dasin mo ha. Tanaw lang mula oh. Luto ka nito dong? Luto ko be. Halo. Ito siyang timplag asin para mo sarap-sarap siya mayo. Halo daw. Shoo. Shoo shoo. Papa. Ato tilaw ana man ato tilaw para kuan. Kita magkuog parat ba? Nado daw tan ari wala. Sakto ra bas kuan, kuan pa man asin. Papa. Papa. Saya mau bilang labas na sila. Papa. Papa. Sakto-sakto na mga kapobre. Papa. Mo ni siya pinubre na natong luto kay Ayun. lutong adobo diha. Sayo sila. Sarang ni kutsara lagi diri. Kasi na dito. Salamat lalong. Saray ka buok. Kasi na dito hugasan. Ano? Sige mo na. Di ba nang hugas mo gahapon? Daghan naman sa lagi ng hugasan. Ipagsunla nagkamunggay. Awar ka. Ipagsunla nagkamunggay. Kanang duwag. Ikan na sa tunang gabi eh. Sudla na ukuan. Kasi sayo duduk mo. Alam. Ano sa lab? Tanaw niyo. Sayaw dong. Tanaw. Pansit pa ako dong. Lah, ano yung gas mo sa kutsara na lang? Bitila alas iring. Laas iring mo rin. Paglabay ko ng iring sa ubos, lagot ko. Pwede ay. Okay na.
Manghugas ako ha, manghugas ko kay Matay, wala may hugason eh. Wala may hugason. Wala may makuha na oh. Na, puros na hugason. Masanan, hugas Ako ako. may magamit ko kato. Ako si magbantay sa bata mga pobre kay Mrs. Mauna na itong kaon. Yo sa mga pobre, ako na si mukaon kay si Mrs. humana o kaon. Ang gumagat ko na. Gumagat ang magalas ko na. Ay, ana. Dudong wala naman sa dudong sa una. Wala ikip ko na ng ilong. Ayan, di ko ad. Kapag niya iban. May nadala. Mag-ilong ko. Ito niya nagkakak. Mag-ilong ko nagkakak. Yung nakinig. Nagahap ko nagkakak. Hanggang tagtubig mga pobre kay masih matok sa natay ginamos no. Ya ulit. Kuan. Dinamos ano? Okay. Solve na. Muna ito yung ginamos kay para niya unto. Gasan. Ay, gracia. Ah. Busog na ko mga kapobre. Tuloy na akong bitok. Nya. Pahoy tagamay, karon taon mag himon sa kong kuan. Lamisa diri, wa man dayon ako lamisa gahapon. Dito ra. Patunganan sa mga tubig. Dito ra na kuan. Andiri wa pa na ako nibutangi. Kaya kani akong lamisa diri mo bukro magaayo. Magbaha diha.
maabot ni diri. Anang taas-taasan ako diri gamay. Kuha ko kahoy gani ha. Gamay ra sang kahoy kay nga tuod-tuod ra ko pamutol. Na mura ni mga kahoy oh. Mara tulok buok. Mara ko himuon ra. Ihaligi ra nako. Na may kawayan ako ditong gamay. Tanang kawayan di na ako sama ng silingan dito. Ya, speakers ya. Ya, dili na ako taas-on mga kapobre, dili na ako to bakong vlog kay medyo taas na siguro. O taas na ba kani o buo pa basta kay dili na ako to nya mag-vlog sa ko niya inig trabaho na ako. Happy to expire ko doon para maka-upload din ko ba. Dili taman may buntag ng tanan, may udtog, may hapon, may gabi asa makang suok. Sa kalibutan, butang mga kapobre. Viva Pichinyos tanang taga Cebu. Bye bye. God bless.